Be, may tagmalipay ka niya ako surprise. Kuya Bugoy, para sa imuha ni. Ang pinguda kay magsilong sa kuha. Ima! Paasa naman ka? Renz! Ay, tuwara si Papa. Ay, pang. Asa yung mama? Turo, ikaw rin bahala pa. O sige. Be, Naalagay ka. Renz, nagtamugawas ka. Ako'y surprise sa inyo ha ba? Sorry sa tani. Naaya, oy. Ay salamat, nigawas jud. Renz! Uy pa, nani ka? Renz! Pang. Ako'y surprise sa imong mama. Na may bagong gituko dito sa Asunsyon nga dulaanan ba? Para sa mga bata, para sa inyo ha. Ano di bago dito pa? Naa! Oh. Jami nga imong mama dito nga manglaag mo. Kay laay kay kadiri na. Kay ako'y bahala niya dito. Sige, Pang. Sige, sige. Renz, unta makaabot mo dito. Ma! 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 Ano siya to, Renz? Ma, manuroy ta, ma. Asa po taman uroy? Dito ka sa Asunsyon. Nalubag ko dito. Unya nindot ka na laagan dito, Renz. Ma, nindot kay ma. Sige, Renz. Ato si Ara kay gilaay pud ko diri aba. Sige, ma. Grabe manghiring ng bataan ng bagong suruyanan ba? Gasto na puntahan ni. Hay, kalaay diri, oy. Saan di araw? Ay, naaram di ka di araw. Kuya, laaya, oy. Dili nakalaayon ron, kay manglaag ta. Tinuod ka, kuya? Basta ako, tinuod din na. Tara na. Okay, kuya. Tara lang. Ma, nana si Ara. Oy mo kuya, pasa pod. Sige, ma. Ayan eh, perminti matanay trabaho ni. Kuya, ay kabala ka. Manglaag ta karon. Renz, tinuod ka? Kuya, nay bagong dulaanan dito sa Asunsyon. Mangagto ta. Yes, salamat Renz. Kay wala ko kalaag. Na kuya, tara na. Sige Renz. Ma, nana si kuya. Sige na. Kulat na mo kaya ako sa ilisan yung mangod ha. Sige, ma. Ma, kuya, sigawas ako magpaabot. Sige Renz. Sige Renz. Pa, okay kayo. Tiri ako magulat ka, mama. Ma, unta, malipay ka. Surprise ni Papa. Nya Renz, moto na ta. Ay, huwag to na ta. Excited kay ko. Sige. Tara. Ma, lingaw kay dito. O, di mo pala bikiat ha. Be, may tagmalipay ka niya ako surprise. Kuya Bugoy, para sa imuha ni. Tugayan la rin soy. Maabot maghato sila no? Ay salamat! Naanigid sila! Wala, ako na. Di ko pahalata. Ang pinguda kay magsilong sa kuha. Ima! Kuya, unara mo. Kay napo kuya agtuon. Renz, sunod riya ha. Okay, kuya. Paasa naman ka? Ay, tuwara si Papa. Renz! Pa! Pang! Asa yung mama? Turo! Ikaw rin bahala pa. O sige, inimbula. Ihatag sa mga kuya ha. Kuya, ne? Oh, ito na. Be, may tagmalipay ka ani. Aron di na ka magsikugos anay mong bata. Kani be, tama dyan kayo ni sa inyo ha. Lipayas ang mga anak eh. Be, diri ko agis mong likod para i-surprise ti ka. Be,
Be? Be, naalagi ka? Be, para sa kang bibi. Oh, kanindot ani Be. Oy, baby ni na to. Oh, para sa anak, itiguman dyan ko ni. Kaya para lang yun niya, di na kasi kuhan ba? Salamat ani Be Hugos. ha. Oh. May kinakalaag mo. Okay, niyo masirens kamang laag daw may kay gilaay na daw sa balay. Salamat kay Be ha. Salamat kayo. Nya, Bi, di na ko magdugay kay basi kisabaan ko sa kong amo. Naningkamot lang po ko ba kay para sa inyo ha. Dili na ta makalaag ani. Sige lang sa next time, bawi na ko. Ha? Salamat kayo. Ay, salamat. Ya, matos ako. Ano ba, amping ha? Be, salamat ani ha. I love you, Be. Plastara na sa kong anak, uy. Asa ka si kuya? Ay, tuwara. Kuya, nagiyatag si Papa. Si Muma. Renz, asa man si Papa ron? Kuya, kilakaw na. Pinangga juga niya. Kuya, love shoot ka ni Papa. Pa, salamat sa bola. Pa, salamat. Lamig, idulaan diri.